Padayon Pilipino. Ubos sa partidong kilusang bagong lipunan, nagsugod ang politikanhong kinabuhi sa amahan sa Partido Padayon Pilipino. Napiling presidente sa Liga sa mga Mayores sa Rehiyon 10 sa tuig 1982, si Vicente Dongkoy Imano sa dihang nahimong mayor sa lungsod sa Taguluan sa 1980. Miaping sa kalihukan si Mayor Vicente Dongkoy Imano uban sa mga lideres sa isla sa Mindanao sa tuig 1983 para sa pagpalagpot sa diktadurang rehimeng Marcos. Ug sa tuig 1986 mitahan si Mayor Dongkoy Imano ug pipila ka mga kadakuan sa Mindanao sa panawagan sa People Power Revolution didto sa kauluhan sa dapit sa EDSA para usab panalipdan si Fidel Ramos ug Juan Ponce Enrile nga mibulag sa gobyernong Marcos. Natudlong OIC Governor sa Misamis Oriental sa tuig 1986 si Mayor Dongkoy Imano human mapalagpot ang kanhi Presidente Marcos. Sa tuig 1987, nahimong membro sa Partido PDP Laban si Dongkoy Imano ug mao'y pagsugod sa daghang pagbansay-bansay sa basic membership seminar sa maong partido sa 24 ka munisipyo ug dakbayan sa Hinguog. Nahimong kaabag sa maong mga pagbansay-bansay sina kanhi Mayor Uloy Imano, Tuan Hamis, Danilo Lagbas o kanhi Vice Gobernador Miguel de Jesus. Apilusab sila kanhi Board Member Victorico Serinia o kanhi Board Secretary sa probinsya Norberto Cosadio o kanhi Administrador sa Kapitolyo Attorney Noel Giboni. Sa 1988 nga piniliay na piling gobernador si Mayor Dongkoy Imano uban sa iyang vice-gobernador ug miyembro sa sangguniang panlalawigan ug kadaghana sa mga mayor sa lalawigan ug ubang pang posisyon ubos sa iyang liderato. Ubos sa koalisyong PDP Laban ug Partidong Liberal sa tuig 1992 nga piniliay. Midagan si kanhi Senate President Jovito Salonga isip presidente ug kanhi Senador Nene Pimentel pagka Vice Presidente apan napukan sa maong piniliay tungod sa isgutanang panalapi ug problema sulod sa duha ka partido. Taliwala napukan ang mga kandidato sa nasudnong posisyon na pili sa ikaduhang higayon si Dongkoy Imano pagka-gobernador sa Misamis Oriental. Gitamod o gibarugan ni Dongkoy Imano ang batakang prinsipyo sa Partido PDP Laban apan tungod sa nahitabong koalisyon ngadto sa Partidong Liberal. Mibulag sa PDP Laban ang gobernador o gitukod ang Partido Padayon Pilipino sa tuig 1994. Nagtuo ang amahan sa partido nga bisan kanusa dili pwede ikompromiso ang baruganan og prinsipyo sa usa ka partido, ilabi na kung lahi og gitindugan ang gikaubang partido sa koalisyon para lang sa pagsakmit sa politikanhong kadaugan. Ubos sa liderato ni Gobernador Dongkoy Imano, miabot ang partido sa dakbayan sa Cagayan de Oro og probinsya sa Camiguin. Pinaagi sa makanunayong pagbansay-bansay ug sa pagtuo sa kusog sa Mindanao ug iyang lumulupyo nga yawi sa kalambuan sa nasod Pilipino. Ug sa tuig 1998, mikanaog si Dongkoy Imano sa iyang posisyon isip amahan sa lalawigan. Kay sa iyang pagtutulimbang, wala siya'y daganan bisan anaa na siya sa iyang ikatulo nga termino. Tungod ang nagprotesta sa iyang kadaugan kapikas man sa kanhi Secretary of Justice. Misalmot sa piniliay sa tuig 1998 ang Padayon Pilipino. Dili lamang sa lalawigan sa Misamis Oriental, apil na sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Ug sa unang higayon, nasakmit sa partido ang kadaugan sa lalawigan ug sa maong dakbayan.
Nahimong mayor sa dakbayan sa Cagayan de Oro si kanhi Gobernador Dongkoy Imano ug napili si Bong Kalingin isip gobernador sa lalawigan gikan sa pagkamayor sa lungsod sa Claveria. Ug adtong tungura uban sa pagkapili isip mayor sa lungsod sa Taguluan karon Gobernador Pambi Imano. Milapad ug miabot ang padayon Pilipino sa probinsya sa Bukidnon, Lanao del Norte, Camiguin ug Misamis Occidental sa ikaduhang termino ni Bambi Imano isip kongresista sa ikaduhang distrito sa lalawigan sa Misamis Oriental. Ubos sa Partido Padayon Pilipino, nahimo usab nga mayor sa Cagayan de Oro si Tenex Haraula sa tuig 2007 human matibawas ang iyang termino isip kongresista sa nag-inusarang distrito adtong panahuna sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Napili usab si Benjo Binaldo nga kongresista sa maong dakbayan sa tuig 2010 sa ikaduhang distrito. Sa pagsugod pa lang sa pagpangatungdanan, kampyona sa panaghiusa og kalinaw si Dongkoy Imano. Ug mao'y rason nga gibansagan siya sa isla sa Mindanao nga The Peacemaker. Ug sa tuig 2013, opisyal nga narehistro ang Padayon Pilipino isip usa ka regional nga partido sa Rehiyon 10 ug nahimong presidente sa Partido Padayon Pilipino si Kagawad Nadia Imano Ilipe sa dakbayan sa Cagayan de Oro sa pagkarehistro niini. Nagpabilin pod ka chairman ang amahan sa Partido Padayon Pilipino na si Vicente Dongkoy Imano. Sa pagkakaron, ang Padayon Pilipino adunay 60,000 kalihitimong miyembro sa partido, ubos sa baruganan nga ang Pilipinas para sa Pilipino ug ang gobyerno para sa tanan, apan labaw sa tanan unang ipunting ug itutok sa mga kabus sa kabukiran ug kadaplinan.